Gipahigayon ang ika-12 nga Pinta Flores Body Painting Competition nga may temang Aborigines dito sa City Auditorium niadtong Nobyembre 3, 2015. Adunay 11 ka mga contestants ang misalmot sa moong kompetisyon kundiin si Jasser Jude Hakusalem, lumad nga taga San Carlos, apan kasamtangan nga nanimuyo sa Bacolod City ang misakmit sa unang ganti. Gisundan ni Elizar Bartolin ug Joven Kahaban sa ikaduha ug ikatulong pwesto. Napili usab ni atong gabi una sila si Bea Jacintos ug Belgie Pabalate isip Best Female and Male Model. Ang maong tema nga Aborigines kabahin sa masaysayong pakigbisog sa tawo, batok sa mga dautan, mga pagsulay sa kinaiyahan, ug iyang mga pamaagi sa pagdumala aron mabuhi sa kalibutan. Dugang pa, kabahin kini sa kalisod sa mga kaigsuonan sa Mindanao nga gitawag og mga lumad nga nagpadayon sa pagpuyo sa kahadlok sa ilang yutang nga tawhan, ang mga badyaw nga nagpadayon sa pagbiyahe sa tibuok nasod sa pagpangita og mga lugar nga matawag nga ilang kaugalingon ug sa tanang tawo sa mga nagkandaiyang kaliwat kinsa nibakwit sa ilang mga yutang na tawhan aron maluwas og ang katungod sa bisan kinsa nga itratar isip usa ka tawo. Aborigines is not about the past. It is about the blood and the passion in all of us to fight for the right